Nagmalampuso ang unang adlaw sa full implementation sa in-person classes sa mga tuhaan sa tibuok Central Visayas. Ano ang report? Mipahigayon o ocular inspection ang direktor sa Department of Education sa Central Visayas, Dr. Salustiano Jimenez, kinsa unang miduaw sa Lahog Elementary School. Nakikhimamat siya sa mga tinunan o sa mga magtutudlo o gipangumusta ang sitwasyon sa hingpit nga pagbalik sa face-to-face classes. Mainito usab siyang gihangob sa mga tinunan nga mipadayag silang kalipay nga sa katapusan nahatagan og kahigayunan nga makatunob og balik sa ilahang mga tuhaan. Ang eskwelahan sa Lahog adunay kapin 5,000 ka mga tinunan sa elementarya ug kapin 3,000 sa Night High School. 100% ang ilang attendance sa unang adlaw sa full implementation sa in-person classes. And then I'm so happy seeing all our children inside their classrooms. Nga they're also happy. When I interviewed them, they told me na they're happy nga naa sila no, mas gusto gyud nila nga naa sa ilang classroom. Kinanglan naami time for ano sa amo ang sulod ang ginikanan, then ano sa amo dismiss ang elementary ug ano sa sad mo sulod ang high school kay para safety to avoid stampede. Mas okay jud na face to face kay kung mag-module di magud sila maminaw na mo makahimama sila mga estudyante ug ang maestra ma-focus nila ang mga bata og tudlo ba. Giulagway ni Director Jimenez nga hapsay ang ilahang full implementation din 99.9% sa mga eskwelahan ang nakabalik na sa hingpit sa ilang klase. Din adunay usa katunghaan sa Bohol ang ipaabot nga ma-turnover ang school building. Gidugang nini nga bisan og adunay kakuwangan sa mga classrooms tungod sa epekto sa bagyong Odette apan napangitaan na nila kinig pamaagi. Ang gibuhat sa ubang mga eskwelahan kung diin naagyoy kakulangan, they have double shifts. So nag-shifting sa morning session and afternoon session. Bisan og optional na ang wearing of face mask, gidasi gihapon sa DepEd ang mga tinunan ini hinuon dawaton gihapon nila og galing walay face mask. Buot lang nilang maprotehian ang mga tinunan sa bisan unsa nga balatian. Ang ato lang labi na gikanta sa kalagkalag, nya long weekend, so we do not know diin ang ngadto ang atong mga ginikanan, mga kabataan, ang mga teachers. So siguro for the first week we will encourage still nga maybe they will wear the mask inside. Samtang gipaniguro usab sa Philippine National Police nga mapatuman ang seguridad sa mga tunghaan. Wala may problema hinon no. So kay in place na daan ang ato ang before pa ni sila mag face to face, pag start pa lang bisan pa sa blended, doon na natay mga deployment. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.